Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Mandawi City, Cebu. Agat tumatatampo nagdasingan nga Matthew. Recorded by X Thunder Gaming. Mao na dis. Kung okay ra nimo, mangayo unta ko sa imong number. Ha? Pero, uyabon mo sa akong igsuon, di ba? Di lang gud ta mo saba kung mag-text ta. Ha? Sige na dis. Please. Oh, thank you dis ha. Nga bisugot ka nga wani ko sa wani ka sa akong apartment. Mateo, magunsa ta din heroin. Oh, sa pamandi ay. Mateo, si Janeth. Dala kong saba niya. Ugay sa sigunaw na maglipay ta karon kay ato ang tanang oras karong gabi na. Mateo. Tessa. Mateo. Naunsa naman taong kabayo eh. Kung si Lisa man ang imong gusto, anong si Janet man ang imong giuyab? Ang isuom sila. Unya, mas una maming suod di Janet. Gihimo na lang akong gateway si Janet aron magkasuod mi ni Desa. Di ba magduha naman mo katuig ni Janet? Ato ba, magduha na sa di katuig nga himo siyang binuangan? Marga na gid bay. Bay. Danga na na eh. Ibaw ka kung kinsa mo'y mas labaw nga masakitan sa imong gibuhat? Si Janet. Bay. Mauna, babe. Ganahan unta ko nga mag-beach tayo ning Monterey nato. Oh, sige babe. Way problema na ko. Yay! Excited na ko! Babe, i-check sana ako mga food sa lang cafe, ha? Una na lang ka sa tong room. Oh, sige babe. Para mapahimutan sa nako ning daan kay nga mga butang. Sige, babe. Tawagan ako kadit sa Desa, sabi. Gimingawan ko niya eh. May nagkahiwa pa din si Janet. Mateo, tingalig. Masakpan ka din Janeth, ha? Nga humanghuit. Ay kabala ka Desa. Mag-dubli amping jud ko. Basta kay salang na akong di natupot na itong relasyon. Bahalog patago lang. Pero Mateo, nagkonsensya na ba ako? Muunsa na lang ka si Janeth. Pananglit may ipaw siya. Ay, sa nagulo na ang problema nga wa pa. Ang importante, kita. Mateo. Matthew, naana ka diha? Oh, sige, bye na. Kinanas Janet. Nakikastorya din, eh? Ha? Oh, waman. Mura mo gudog doon ako yung nadungog. Ha? Oh, waman, babe. Basin nun ako na lang tingali na ako. Ansa naman? Mga unit, ha? Oh, sige, ito na. Kay gigutom sad ko. Babe. Ready na ko. Sounds Para ani. Janet. Anong ginaman naman mo naghubo ang imong sapot? Di ba? Dugay naman ni mong gipangayo na ako. Ako nang ihatag ni mo, babe. Andam na ko. Janet.
Supported by X Thunder Gaming. Nakonsensya ka? Ubay. Wa ko kasabot kong gibati. Murabag naluoy ko ni Janet. Bay, sultihero ko gusto tinuod. Unsa man gyud ah? Wa gid kay gamay nga na feel para ni Janet. Magduha na sa biya mo katuig. Abot bay eh. Wa ko kasabot kong gibati. Bay. Tiba nga bay, kung kinsa gibug atin ang duha. Di na mo sila pwedeng isabay. Dugay na ko nahibaw bahin ninyo sa kumagawang. Naghuwat lang ko nga matugan ka na ko sa tinuod. Janet, babe. Kung unsa may desisyoning mo, andam kong mutawat. Pero kung ako imong pilion, andam ti kang pasayloon. Sa... Bisag kay baw ka, binuang nga lang ka. Unya sa imo pag yung igsoon. Ikaw na ang tanan alang nako, Matthew. Stepsister lang nako si Dasa. Og sukad lang nga niabot sila sa iyang mama sa bayna mo. Muna na sa kong nawagtangan o katungod. Isip legal nga anak sa kong papa. Wa na siya ipakin ako. Wala yung importante para ni Papa. Si Dasa lang og iyang mama. Janet. Mo din nagigiinom ka na ko ron, kaya tungod ay anak. Ubay. Huwag ko kasabot ba eh. Basta konsensya ko sa kong nabuhat ni Janet. Bay. Ah. Saan ba? Ibo si Chisa man na, bay? Siya kita. Ako ang tunang. Lisa, Oh, Matthew. unsa ni? Nagbinuang ka na ako. Ansa? Huy! Nakadugo kasi mong kaugalingon? Way kita, Matthew. Usa pa, ni patol ra ko nimo aron mas masakitan si Janeth. Unsa? Sorry ko nabuhat, Janet. Pasaylo ako. Di ba niingon ko nimo? Basta magpabilin lang ka, andam kong pasaylo nimo. Janet. Basta isaan lang na ako, Matthew. Nga dili na nimo usbon pa. Janet. Huwag doon ako importanteng isulti nimo. Unsa man? Nia, Pregnancy test? oh Matthew, mabdos ko. Kung mauna, maamahan ako. Oh Matthew, Yes! Yes! Saan ako, Janet? Ihatag na ko nimo ang nindot ang kinabuhi. Inguman sumaabot atong anak. Mamawi ko sa mga saang akong nahimo nimo. salamat babe. Oh, dako na mo na yung muntihan, babe, no? Oh babe, Oh, babe? No, sa malang ubo nimo. Murag hagbay raman na. nakipip uy. Muna kiniglain akong lawas. Pa-check up ka ta.
Adunay severe pneumonia ang imong asawa, sir. Unsa? O kinahanglan nato siyang i-emergency CS aron maluwas ang bata. Unsa? Pero, Dok, 7 months pa ang bata. Mao nang kinahanglan nato siyang i-emergency CS. O gato siyang inikaw inigawas niya. Pero akong asawa, Dok, unsa may tabo niya? Dili pa nato mahibawan. Either ma-save silang duha or dunay mawa nga usa nila. Unsa? Matthew, please. Buhaton na itong makaluwas atong anak. Please. Janet. Pila naman ka oras nga agyupirahan si Janet. Lord, luwasan lang itong si Janet o ang among anak. Maluoy ka. Oh, si Doc. Sir, sorry. Gibuhat na mo ang tanan pero wa madasi mong misis. Unsa, Doc? Safe ang inyong baby. Pero kinahanglan pa siyang i-monitor din og pila ka buwan tungod kay premature siya. Kinuho ko. Wala si Janet. Janet! Janet! Kung na kailangan pa ko sa bawat sandali. Grabe. Wapagani ko makabawi ni Janet sa tanan akong nabuhat nga sa pero gikuha na sa dayon sa Ginoo. Sakit kayo para nako. O grabe gid ang akong konsensya sa akong nabuhat niya. Pero nalipay na nasad ko kay gibilan ko niya og anak nga babae nga perteng pagkaliwatan niya. Dinilan ko tob ug daghang salamat, Amen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalan kaagi ni Matthew nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagulahan sa aking panaginip. Sa akin, pagmamahal para sa'yo'y hanggang langit. Ang mong kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Jelly Haka o kubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kung kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa